Welcome to our channel. And welcome sa atong mga new viewers ug ayaw mo kalimot sa pag-subscribe sa atong YouTube channel sa Radio Drama Bisaya. O click na lang pud mo sa notification bell below aron ma-notify mo sa atong mga bagong uploads. And daghang salamat sa pagpadayon ninyong pagsuporta o pagpadayong pagpaminaw sa atong mga nagkadaiyang Drama Bisaya. Maong just chill and relax and enjoy the drama. Ang kalibutan na puno sa mga misteryo, naglimin og mga panghitabo nga gibilin kanato o gibuhi pinaagi sa kasaysayan. Ongolok uka! Diyos lang ang akong tuhuan. Arilog uka! Sa Ginoong Hesukristo lang ang akong buktong manunubos. Rakutin dasan kapmane! Nagatuo ako sa usa lamang ka Diyos nga may tulo ka persona. Ang Diyos nga Amahan, Diyos nga Anak, o Diyos Espiritu Santo. Sinvergüenza! O Amen! Asa naman taan eh? Murang nagsige naman lang balik-balik sa itong giyagian. Darwin, pagtaro niya, uy. Ay, kung ingnan giminota. Halo, uy, ngano na di ay ta? Tanawa niya sa Google Map kung asa tayo napitak siya. Kuan, natatungod sa Tierra del Sol. Tierra del Sur. Sinuwat ni Marvin Sanchez Caballero, ubos sa direksyon ni Jennifer Dato Minusa. Inyo nang mabati sa dili badugay, Atangi! And there you have it everyone. Stay tuned sa atong next episode. Bye!